karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Matagsaw sa adlaw. Hello, Hello, Kent. Claire. Kung unsa man ang nahitamo na ito gabi, kalimtin eh. Ug sorry. Pero dili na ko gusto nga matuwag ka pa diri sa bahay. Kent, Wa ko makauyon sa nahitabo gabi. ang unsa man ang wa nimo mauyon ni gabi, Kent. Ang tanan Claire. Kung unsa may ang akong nahimo gabi, wa ko'y kalibutan ini. Hubog ko. Hadi ko mutuo. Yes, nakainom ka. Pero wa ka mahubog as in hubog yun, Kent. Nahibaw kasi mo gibuhat gabi. Husto na! Inagkan ko nimo. Husto na! Ano dili mo ka gusto nga itong iskutan ang nahitabo gabi? Tinuod na kainom ka. Dili ko mutuo nga wa ka mahibaw sa imong gibuhat na ko gabi. Ako man. Gusto kang mahibaw ka kung giunsa nimo pagtagtang ang ako. Husto na! Buang ko nga nagpadool pa ko ni Claire gabi. Ang sama nun, muna mo nagtunay kibuhat si Ken sa suot siyang kwarto. Isa? Uy, ala, ihatod na una nila akong tubig ni Sir Hans. Sir, niya nang imong tubig. Kaligo dito. O gisulob ng blouse o kalsones. Mag-ilis na sad ko? Okay pa man ni sinina nga yalo nga imong gipasulob na ako. Tumana ang akong gusto. Oh, ingon bitaw kung maligo ko dayon nga mag-ilis ana. Mura sa di kog model ini no. Kaduha man mag-ilis sa kaadlaw, kaduha sab maligo. Kadaghan man magstorya eh. Gawas na! Tarungan ang dagway mo. Sir. Anong dili pa dyan ko hunungas ni Malas? Anong taran akong gusto? Dili magyud akong angkon. Anong naaman permis ko Hans nga babag? Dili mahimo nga likayan ko ni Isa. Dili gud mahimo. Di ka na makalikay na ko, Kent. Nagtuo kang buhian, pataka? Dakong insulto sa kong pagkatao kung ulisan lang ko ni mo ugway grado. Tarantada sa gamid. Nahibaw kong apektado si Ayesa sa iyang nakita na mo ni Kent sa kwarto. Dili na takabuhian pa, Kent. Karon nga nakasud ko og balik sa imong kinabuhi. Kunitan tanakas imong liog. Ay, kapag sa tubig. Relax na, Ayesa, ha? Kalma lang. Ay, kasuwaw. Oh, ay, so sorry. Sorry. Ayesa? Unsa ba? Sorry. Dawi. Ano magbalik-balik man sa huna-huna sila si Kent o Claire nga nagtuog. Lord, sagwit, ang pangain taon sila sa huna-huna, Lord. Ay, Isa! Isa, ano sa ka ba? Pagdali niya kaligo, be! Ay, Isa! Ana, ma! Badungo na sa nito alyaha, uy. Hagbong-hagbong pa matsawg. Pagdali niya, oy! O, lagi, ma. Naunsa man ka? Hoy, tanawa dito si Sir Kent ka kay nagdugo man tong kamot ato. Unsa? Unsay nagdugo? Nagdugo lagi ang kamot. Ambot daon sa kato. Di ko maato dito kay mahadlo ko kanang dugo. Mahadlo ko muduol kay murag itong gisapot. Unsa? Gisapot? Nga ko tawag saputon man siya. Ay, basta. Ato ah.
Tos rooftop ay. Lakaw na kay mo ambak niya tos pangpang. Mag-ilis una ko maoy. Imo kong paatuon nga nagtapis nagtualya. Pagdali diag ilis. Kaya unsa naman sa inyong giawayan lagi? Ayaw na lang ko nagtagda siya, good. Paubos lang ta kay mga katabang lang ta dinhe. Ay nagpatubawan ng imong garbo diha. Taas ra ba kay kagarbong kanahana ka? Naunsamsad ka maoy. Ako naman hinuoy imong yawyawan. Gisultihan talakas angayan ni mong buhaton. Kay taas ra ba kay kag pride? Aw, lagi. Dadi sa tubig sa taas ka. Aron mabantayan nimo kung unsay buhaton. Ganong pirmi man yun yung magkabaangi si Kuya Hans tungod sa babae. Kent, ayaw intaon pagsukol sa imong maguwang. Sobrang na siya. Mura siya si Papa nga maoy magbuot sa tanan akong buhaton. Gimahal ka lang sa imong maguwang. Dili. Sukal pag yun na sa una. May kung unsay akong duhaan, iyang ilugon. Kent, gusto na. Kung kinsa akong magustuhan, iyang ilugon. Dili ka na tinuod, Kent. Nganong ikaw, Kara, ha? Wa pa kaniya ilugagi ka na ako? Kita ang una nagkasuod. Kita ang suod. Ako'y nagpaila ni mga duniya. Tungod ki ako siyang maguwang. Pero siyang gibuhat, ha? Giilog ka niya, gikan ako. Wa ko niya iluga, Kent. Naato lang nga si Kuya Hans nimo ang akong gusto ug dili ikaw. Ganong karibal ko man ang akong kagalingong baguwang. Sir Kent. Sir Kent, ganahan ka og tubig. Sir. Sir, unsa pa gyud ay imong problema? Ando na magyud ay sulbad, sir ba? Kung unsa man na. Masulbad rin ang kung mamiya mo si Ayesa ining baya. Oy. Kung madako palayo si Ayesa. Ha? Pero, sir, ang imo magumaguwang ang nagsuldo na mo. Baka mo ko sa paghatag ninyo sa inyong kinahanglanan. Sir, kalma, ha? Kalma lang, Sir Ken. Okay na niya akong naong, oy. Kisa ba siya akong pagwapahan? Umugyot na akong tanong si Nina ni Anhing Kara, oy. Ay, magdaan na lang kong tambal sa samad, bi. Mudool na lang ko ni Kent, oy. Ayaw lang mo pag-away tungod sa akong anak, Sir Ken. Huwag ko makik-away sa akong maguwang lang. Siya ang gustong away. Giyon sa mo din na may mong kamot. Sige, pagsulti mong duha, kamay buhaton pa kuskusina. Di mo mag-away, ha? Imo nang gisuntok sa bongbong, no? O sa may sa bongbong, nga imo magisuntok. Wala gyud mapili ninyong duha si mong maguwang, eh. Kung masuko dayon upang hagis. Gusto pagod na? Naon sa mong duha, oy? Mapuli-puli ra mong pabadlong. Kung sa puto ng usa, musunod sa bang usa. Mura mahinuon mong dili igsuon. Kainit ba rin yung buo? Sorry. Wa ka makasa na ako. Dili ka angay nga mag-sorry. Bahin siya nakita na mo ni Claire. Stop. Dili ta maghisgot ato. Milabay na to. Gawas pa. Anong malain man ko? Una sa tanan, dili ta uyab. BFF lang ta. Ikaduha, wa ko'y katungod nga malain kay ex ni mo siya og amiga lang mi. Amigo lang sad ta. Ikatulo, katabang lang ko din Og friends lang ta. Wa ko'y katungod nga magkilas-silas og pangaway nimo. Yana. Natambala na tika. Ayaw na binig-usba, ha? Ayesa. Iyaw taon pagpiya din eh. Kesa may nag-ingon ni mong biya ko din, Wala naman sa kwilaing kapaingnan, Ken. Gawas pa. Nagapos pa ko sa akong sa mong magkuwang. Ayaw pa ulipon sa kong bagwang. Gigamit lang ka ni Kuya Hans aron pasakitan ko.
Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!